A blessed morning everyone. Kumusta mga igsoon? So inyong nakita diri igsoon ba nga naay pinpost bitaw sa mabungahong Kristohanon. Actually igsoon, naay mga nag-request na ko nga iset ang star kay ganahan sila ba mo send ba niya. Wala man tay mahimo kay nag-request man, so nagpatudlo ko naay nagiyan ako ba nga unsaon daw nga giset ang stars bitaw sa live. So mao na siya nga naay gibutang diha nga you can support me by sending stars, pero tungod ni kay naay daghang nag-request ba nga ngano daw off ang ako ang kuan, no? So ako lang pud silang gitagaan og kuan igsoon niya. Actually di ko kamao gitudloan ra kuan igsoon. Ngay ngani niya na may pinpost, no? Tinga ko na unsa man ni, no? So again igsoon, pwede man sa ni-off na to gali siguro. So pag-off ani. Wa po ko magtuo ngay ngani din na siya, no? Nga naay automatic siya nga mura og kanang mi pin post ba comment. You can support me by sending stars, okay? No, pero sa tinod lang mga igsoon, again akong balikan, no, nga naay daghang nag-request ba nga unsaon daw pag-send og star. So naam day conditioning kanang page, no, nga kinanglan i-set nimo para maka-send og star. No, mahimo ako na lang gikuan, nagpatudluan ko igsoon, no? So mao na siya nga naay pinpost mga igsoon kay naay ning request na to, no? So ayo lang nyo na una igsoon nga nangayo star ninyo, no? Kay naay man koy pipila nga ning chat nako. God bless everyone, no? Mabungahong kabuntagon. Okay, kumusta mga igsoon? So mag-live na taron, and then before we proceed, i-share sa ninako kamo sa igsoon. Pwede na mo mag-type at followers at highlights unya. Pwede mo mention sa inyong mga friends and loved ones. Amen. Para makabantay sa sila ba. Here I am again, Brad. Lungli Brad. Brad Jason. Thank you. Okay, so i-share sa na ko igsoon. Pasensya the other night, wala ko ka-live igsoon kay ABC. Just this time natay 74 ka viewers. Thank you. Again, sa mga bag-o pa nakasulod, no? Pasensya na mga igsoon nga naay inganim din siya kanang si tawag ani. Pin comment ba nga you can support me by sending stars. Tungod kay naay mga nag-request igsoon nga unsaon daw nila pag-send og star kay ganahan sila mo send og star nya. Kinahanglan man din nimo i-set na ingani. No, so dili jud ka pugngan katuyo dili jud tuyoon igsoon nga naay magkabutang nga pin comment.
no? Pero as what I have said, kabalo na mong igsoon kani siya nga live, kani siya nga page igsoon is non-profit, no? So actually daghan kay mga nag-message na ko nga kani gusto sila mo sponsor ana kanang nay magbutang o commercial ana or scam ba to, pero akong gipang-block. Akong gipang-block tanan kay dili ko gusto, pero naa man gyud mga kaigsuonan nato igsoon nga nihangyo nga ngano man ni pastor nga ang imuhang kuan makasend lagi kog star sa ubang videos mo pero sa live di. So naa day himuon nga ngani, pero I don't know kung makakuan ba, basta na may naikailan ako ba nga ningingon siya mauni is safe bird mauni para mangana, no? So mauna nga natingalan ko nakurat, no, you can support me by sending star, pero pwede man siguro ni kuwaon murag lain gyud siya ba saon ni pagkuanan ni imong takamao ani. Okay, so sagdi lang basta kabalo na mo igsoon motibo nato for the glory of God. Amen. So done sharing ko dire kamo na sa diha. Okay, so again, mabungahong kabuntagon. Kumusta mo dahil? Good morning, Pastor from Australia. Thank you so much, Sister Mary Gooms. Okay. Auntie Yang Plantinos from Hong Kong. Thanks for watching as always. Okay, blessed day, Pastor from Brother Edelbert Valdez. Okay. Okay ra na, Pastor Marlo. Maulagi, Brad. Naunsa, Brad, nga nagtuo. Naaman eh, kuan mura naman kung nangayo og star ane. Tinga ko karon pa man gud ni kay gahapon akong giset kay ningingon man tong nay hangyo lagi nga. Unsaon daw parang ana na unsa. Sagdi lang at least si Lord kabalo. Kabalo naman ta no. Padayon Pastor James kay nay nawala na. May buntag Pastor. She Violet. Okay. Azinik morning dito sa BJMP. Ikaw ba to, sister? Thank you nga nagtan-aw gyapon ka. Praise God. So, ang atong topic karong buntag igsoon is about kana bitawng kung kinsa gyud ang makahatag natog kagawasan, kinsa gyud ang makahatag natog kabadbaran gikan sa gapos sa kaaway, no, or unsay makahatag nato. So I'm talking about the truth. I'm referring the truth, si Lord. Okay, walaing makagapagawas nato gikan sa mga kalibog, kagubot sa mga no, mga gapos sa makadaot nga bisyo ang kamatauran ra gyud. Shout out Sir Libens Ibardo Cabrera, one of the jail officer from asa to, sir? Oroqueta City Jail. Okay, Oroqueta City Jail. Thank you, sir, for always watching with us. Thank you kayo. Pastor James, good morning. Brother Williard Elemeno. Maing buntag sa Rixon. Mura jud kung ma-distract aning you can support me by sending stars. So mo automatic man day siya pin comment. Again, pasensya na mo igsoon nga nakita nyo nang you can support me by sending star, pero wala gid unta na siya igsoon kay naa may nag-request ba nga kay gusto sila mo send niya. Kinanglan man din ni siya i-appeal nimo imo galing iset. Wa naa gyud dia mao man ni ang mitay ngani man ni. Yes, nakaabot yun ko, Pastor. Brother Bioy Letran, God bless. Okay. Arjan Aligsaw Aburot. Aburot ba ni? Shout out, Pastor. Thank you, Iksoon. So, akong shout out ang tanang mga inmates diha sa Cebu City Jail. Bahay ni Kuya. Lunglip ta kanunay, Brad. Uban sa Gracia sa Ginoo. LDHMF Camp City, Milanilla, Cebu. From Brother Williard. Sa ito, apelido mo, Brad? Elimino. Ang Diyos magapanalangin kanimo og sa imong pamilya. Himaya sa Ginoo. God bless you more, Brother Belly Lee. Ano to? Again, akong shout out ang mga inmates, no? Sa bisan asa nga prisuhan, BGMPs. And Talisay City Jail, shout out. Cebu City Jail, Toledo City Jail. Og akong shout out ng mga jail warden, mga jail officer nga kanunay nagatan-aw kanato sa lain-lain nga BGMPs. Salamat mga igsoon. Brother Ber Castelio, thank you so much for watching. Long live ta kanunay, Brad. Uban sa Gracia sa Ginoo. Din akong gi-shout out ang tanang mga military atong mga higala ato ang mga kaigsuonan nga nasa Philippine Army. Namo sa akong mga pag-ampo mga sir. Shout out sa lain-laing kampo. Unya of course ang ato ang mga higala nga mga kapulisan. Okay, shout out.
Camp Osmeña, Cebu, na ako'y mga kaila diha. Shout out Sir Paul Acosta, ari sa akong amigo sad nga pulis nga very supportive, no? Sir Rudy Abergonzado nga nasa Davao Airport na assign. And shout out sad sa, of course, Tagbilaran City, Bohol Barracks. Woo! Shout out tanang mga PCR, okay? Mga kapulisan sa Bohol, shout out. And of course, ang atoang mga amigo nga mga kapulisan nga mga hipe. Kutob sa akong nailhano. Shout out Sir Police Lieutenant Colonel Newis. Sakto ba ko, sir? Brad, manday na ko ni. From SEA, Skiptron in Arms. Anyway, akong i-shout out akong mga amigo nga hipe ha. Kay daghan man kayo mo. Kung akong i-shout out ang kapulisan, tagdatag sa daghan kayo. Kung mga higalan ako, kung mga classmates. So, ari lang ko sa mga hipe. Kay gamay raman, no? Akong kaila, amigo nga hipe una, diri sa Muang Station sa Clarin, nga naa ako kanunay dire. Police Captain Sir Eliasar Milumida. O ang amuang hippie before nga diri nga grabe gyud nga naadyoy baruganan, Police Captain Albert Sator, sir, nga nakaron sa Kandihay Police Station. Shout out sa akong classmate nga hippie pud sa Antiquera Police Station, si Police Captain Jasper Reyes. Din ako asang amigo dool sa dughan nga kitagaan ko niya jersey, Police Captain Onyot Entrolizo. Okay, bye, shout out. Akong shout out sa kong brad nga hippie sa Talibon, si from SEA Skeptron Arms, Brad Arms, no? Police Captain sa Sir Milioria. And of course, si nasa usa nga akong amigo, classmate nako sa ako ang alma mater, Materdi College, Tubigon, Bohol, Police Captain Renan Romulo. Okay. So, abanti ta mga Ikson. Shout out Pastor, God bless you, here from G&G Foods of Tip District, Tagbilaran City, Duol rata. Okay. Brother Jed Maghinay Laquez. Actually mga Ikson, one time ningadto ko kay ICM ba? Dito ko kay ICM. Unya, pabuto ko dito ko sa ICM ba sa malls Tagbilaran niya. Samtang na ako ikastorya day ning labang sto nga ba niya. Sige glingin ako basin followers to. Nya, sige tudlo na ko. Nya, nagsige pug paabot basta mo duol ni. Wala man. So, shout out sa tanang mga followers and viewers na to. And then ang ato ang mga followers din, no, nanata sa akong i-search sa mga Iksona. Dagandaghan na tawag followers, ato maning page, tanan. Nanata sa 75,000, okay, followers. Himaya sa Ginoo ng tanan Ikso, no? So, salamat dahil sa inyong pag-invite, sa pangagni sa inyong mga friends to follow our page kay Abi Ikso, as what I have said, kita nyo ang mga pin post na ko sa ani nga page Ikso, daghan jud kay na bless, no? Daghang mga kinabuhi nga gibag-o sa Ginoo, no? Mao na nga mas mayo atong i-invite itong mga higala Ikson. Hunos usa sa imong higala Ikson nag-need kayo og encouragement, na depresya or unsa man. So mao day ni tubag Ikson. Excuse me. Hallelujah. Lahat tagay ko kog tubig love. Okay, praise God. So kadiyot sa mga Iksona. Praise God. Okay, so shout out ng mga OFW in different countries around the world. Shout out mga seaman da, no, nga grabe ang sakripisyo. As what I have said, na ako'y na-meet nga seaman nga usa sa ato ang viewers Ikson nga grabe daw ang stress nila, kamingaw, no, mentally and physically stress. So yes, that is why nga usa mo sa priority na ko mga Ikson sa prayer. Need jud mo kayo og let's say comfort, no? Need mo kayo sa presensya sa Ginoo. Praying for success operations among baby karon. Please help me to. Ato nang ibutang ri Ikson. Kanus karon na? Karon na? Karon na Ikson. Kay maghimo tag ako ta nang i-appeal sa akong personal prayer. Okay, sige, ato i-pray na in Jesus name. All is well in the mighty name of Jesus Christ. Okay? So, na-shout out na ba na ako tanan? Na-shout out na ba? Okay. So, let's pray. This morning, atong i-welcome ang presence ni Lord. Before we continue, kabalo naman tayo igsoon nga wala siya, wala tayong mahimo niya. Dili sad nato mas mapalawman ang pulong sa Ginoo. Dili nato mas matugkad ang mensahe sa Ginoo. Igsoon kung magsaligtas tong kaalam nga kalibutanon, tawhanon, wala gyud, no? So that is why atong i-welcome ang presence ni Lord this morning para
atong mapalawman. Amen, ang mensahe sa Ginoo. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity, another great privilege that you have given to us this morning. Imo ming gitagaag chance, Lord, nga mamati sa imong pulong. Imo ming gitagaan Ginoo og higayon nga mamalandong sa imong pulong. Lord God, as what I have said, Lord God, dili tanan karong taknaa na ay higayon makapamati sa imong pulong. Apan bulahan kami Ginoo kay naa mi higayon karon nga ikaw among pamation, ikaw among hisgutan, Lord God. And Lord God, before we proceed, limpyuhi sa una among kasing-kasing, limpyuhi among hunahuna, ang among pagbati, Ginoo, kinasuluran na mo andama mi Ginoo. Ang among panudlanan nga espirituhanon, Ginoo, andama, aron among masalod ang espirituhanong panalangin nga imong ibubo kanamo this morning. Lord God, you alone will be glorified this time. And Lord, as we proceed, Lord God, give us a teachable heart. Kasing-kasing nga willing magpakorek, willing magpatudlo, willing magpatambag ug andam mosunod sa imong pulong. Tagay usab kami Ginoo kaalam nga langit nun. Kay nasayod kami nga dili na mo matugkad, masabtan ang imong pulong, literal nga pagsabot dili. So ningkak na among ipangayo ang kaalam nga langit nun Ginoo, aron among masabtan imong mensahe. And Lord God, among giampo kalinaw sa mong hunahuna Ginoo nga ikaw lamang ang ma-focus, masentro sa among pagabuhaton. We cancel, we rebuke every spirit of distraction in Jesus' name. I pray, Lord, nga mahimong madaugon ang among, we are victorious this morning, Ginoo. And again, among gi-welcome ka, mupatunga ka, mupataliwala ka. Ikaw lamang among ipataas, walay relihiyon na involved ani. It's all about Jesus Christ. So Lord, thank you. Salamat kaayo Ginoo. Dalaygon ka sa walay kitapusan, panalangini ang tanang viewers karon. Kutob sa maabdan ani Ginoo. Kutob sa makadungog, makakita ani Ginoo. Ipabati imong gahom, ipabati imong hikap Ginoo. Let the power of your Holy Spirit, Lord God, will manifest to all of the viewers in Jesus' name. Lord God, salamat kaayo daan Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Again, you alone will be glorified this morning. We honor you, we adore you, we magnify your holy name Ginoo. Holy Spirit, let your will be done. This is your moment in Jesus' name. Amen. Okay, so again, mayong buntag igsoon. Again, pasensya na mo no, nakakitaan niyo ng pin comment mga you can support me by sending stars. Actually, igsoon, daghan kay nag-request nga Pastor, nganong off man ni imuhang kuan stars ba diri sa live niya. Ako di man ko kamao, so naam day ipaset, so mao tong gitudluan ko igsoon. So naay nag-guide nako bang mao niya. Naunsa ba inig-set nimo naa may no imubutang you can support me by sending stars. Namura naman tag nangayo ani noon. No, pero igsoon base ni sa nag-request niya, dili man daw pwede makuan siya kung dili ni buhaton kanang naka-set sa mita bitaw. Bugoy gining mita ba? No, so pero ako ni siyang i-try nga kwaon inig kaon niya. Kay karon pa ko naka-experience og ngani. Natinga ako ba? Ako ning suwayan unya kung makuha ba ni. Kay kuyaw ning mga si tawagan ni mga kondisyon sa mita ba no? Wa man gud ta di man gid ni nato gi dili man gud ni wala ni ingon nga gi tuyo ba nga ingani niya. Mukalit man day siya. Pastor, pwede, ari ko i-comment ko na, di ko pwede mo tubag na direksyon kay basin magkabangi bitaw ang mga doktrina. No? So, kay gusto mo kung malinawo niya to ang comment section. Basin na ikuan ba, okay? Good morning, Pastor, from Ubay. Thank you, Tita S. Villaber. Anyway, thank you dahil sa itong mga subscribers, no? O sa itong na mga videos na ito nga na nag-send og stars, kabalo na mo iksoon nga never di ko mangayo. Kanina nakita niya nga you can support me by sending stars. Setting ni siya sa mita. No, maro ning mita nga na bitaw. No mauna nga dili gyud ni ako ang nangayo no. Setting na sa mita once imo na siyang i-set nga na automatic na i-pin post. No? So mauna nga mo tay mahimo kay nabutang di ano mura na hinung tanig nanguan. Okay? So anyway, again, thank you sa mga subscribers and ato ang mga nag-send og stars sa mga reels and videos na. Thanks so much, kabalo na mo. Nga wala jud ko nangayo ano prayers ra ako ang ikakuan ninyo. God bless sa tanan. Unya, salamat sa nag-invite sa inyong mga higala nga mo follow sa tong page, no? Salamat kayo kay this is for the glory of God. And then ato mang nakita no mga daghang mga testimony ani nga page 6 mga live nga nausab. Grabe ang gibuhat sa Ginoo, no? So mao na, that is why I just want to encourage everyone to invite your friends nga mo invite to invite your friends to follow our page. Amen. Okay, so let's proceed.
Tagay ko kog tubig labi. Palihog lab. Okay, so John 8:32 mao ni atong teksto igsoon. Okay lang na pastor. Nasabta na mo kay nasayod misim. Salamat kayo, Brad. Salamat kayo. Oy, Brad, kumusta ka dia? Lord Tones, Yad Notes, gibali na po do. Kumusta? No, naagyapon ka sa akong prayer, Brad, ug ang imuhang mga kaliwat, okay? Good morning, sad, no? Ipangumusta mi akong wife sa imong asawa ug sa imong anak. God bless. Salamat, no? Atong last time nga imo kong gi-invite nga mo preach, mo share sa word ni Lord sa inyong family anniversary reunion. Thank you kayo. Okay? So akong basahan diri on Juan 8:32. Again, Juan kapitulo 8 bersikulo 32. Thank you, Lord. Nagaingon diri. Mahibalo kamo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Okay? Again, according to the word of God in the book of John chapter 8 verse 32, mahibalo kamo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. This morning, gi-remind ta sa pulong sa Ginoo about the truth, no? Nga, love, palihog na ang kuhan, electric pan, ikawan, kay, excuse me, mga igsona, kay, hindi mo manggipahiwi, nga igo ko, ato dito layo. Okay, let's go. Again, this morning, gi-remind ta sa pulong sa Ginoo nga, sa kamatuoran, nga, bugtong ang kamatuoran lang daw ang maghatag nato og kagawasan. So, I remember mga igsoon, ako naman yung na-share sa live, pero ako ni siyang gibalik nga topic. Why? Because there are several people or person, there are many people nag-inbox na ako sila igsoon, mga higala na to nga, about ani nga, unsaon daw nga makagawa sila sa gapos sa lain-laing bisyo, unsaon daw nga makabaton sila kalinaw sa ilang pamilya, unsaon daw nga mawa ang ilang depresyon, unsaon daw nga makabaton sila og kaluwasan, basta something ano. So walay lain igsoon nga tubag. It's the truth. Ang kamatuoran, no? So gingon diri mga igsoon, kung makahibalo makahibaw ka tas kamatuoran. So gingon diri, mahibalo kamo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran makahatag ninyo og kagawasan. Now, who is the truth? Kabalo na ta. John 14:6 unsay gingon ni Jesus, I am the way, the truth and the life. No? Ang kamatuoran nga gi-mention ani, ang kamatuoran nga gi-refer or gitukoy ani igsoon, way lain kung dili si Jesus, si Kristo. Siya ang kamatuoran, no? So kung makahibalo kita, maka-encounter ta, atong makigrelasyon ta ni Jesus igsoon, no? Kana siya may makahatag natong kagawasan. Kana ang makahatag nato sa kabag-uhan. Kana igsoon ang maghatod nato sa kinabuhing walay katapusan. It's the truth. No? It's the truth. That not a religion. Dili relihiyon, dili simbahan, dili sekta, dili binang bisag unsa lang igsoon. Walay lain nga makahatag nato kagawasan. Walay lain ang makahatag nato og kabag-uhan igsoon, kaluwasan, ang kamatuoran lang. Okay? It's only the truth. Ang makahatag natong kabag-uhan gikan sa gapos sa lain-laing bisyo, kamatuoran lang. Ug asa ang kamatuoran makita sa balaang kasulatan. Mauna siya sa Bible, mauna ang kamatuoran. O kinsa ang kamatuoran? Si Jesus mismo. He is the truth. Ningingon siya sa John 14:6, I am the way, the truth, and the life. The truth, siya ang dalan, siya ang kamatuoran. Amen? Siya ang kamatuoran. So kung naglakaw ta sa kabakakan, then seek Him. No? Duol ta ni Kristo din atong madiskubrihan ang kamatuoran, atong madiskubrihan ang saktong dalan kung diin asa ta angay musubay. Amen ba? Sa kamatuoran ni Jesus lamang, dili relihiyon. Ang relihiyon pwede makagiyan nato pero dili na makaluwas nato. Kabantay mo, daghang aktibo sa relihiyon, pero gapos sa tanang mga lain-laing makadaot nga bisyo. Daghang aktibo sa relihiyon, pero naay mga kabit. Daghang aktibo sa relihiyon, pero naglunang sa kadaotan. Gapos gyapon nga numan, dili religion ang makahatag og kagawasan. Dili relihiyon ang makahatag og kabag-uhan, ang kamatuoran. Si Jesus. Amen? So dili nang mga giingon mga igsoon nga dili ang relihiyon, no? So, it's Jesus. No, it's the truth. Excuse me. Okay, no? Mauna nga, sayop ng uban nga mauni. Although, naamay uban makiglalis nga, naadyo daw relihiyon makaluwas. So, ako po silang girespeto. Di mang dyan ko ganahan makigdebate. No?
di sud ko ganahan nga magkigbingkel basta sa Bible ato, ako Bible based radyo ko igso, no? Based on the Bible, way laing makhatag na kagawasan ang kamatuoran. No? Maybe praise God kung nay grupo pundok nga nag-teach sa kamatuoran kana pwede na siya, no? Basta kung biblical ta igsoon, wala gyud dili gyud relihiyon or pundok ang makahatag na kagawasan. Unsay probe mo pastor nga dili relihiyon ang makahatag kagawasan? Yes, daghan kog probe. Kaysa dihang adik-adik pa ko sa una, sige pa kog suyop og shabu in 16 years. Lain-laing relihiyon akong kauban og suyop. Bisan pag naay nagtanaw diri kauban ako nga mga adik-adik magkatawa gyud. Kay day time nga nanuyop mi. Nanuyop mi dito mi sa abanganan og balig 20 ba. Moabang kana og kanang suyupan na may room nga abang-abang balig gaw, abang ko gaw bi 20. Nay pwesto dia, napay pwesto diri gaw. Sige abang balik abang og 20 may abang, no. Kurat ko kay pag suod na ko lain-laing mga relihiyon. Dito sige mi pangatawa sa relihiyon wala di lang ako i-mention. So it proved nga walay relihiyon nga maghatag na to og kagawasan kung dili bugtong si Jesus lamang. Di ba? Si Jesus lamang igsoon kay siya ang kamatuoran. Ang ingon dia, ang kamatuoran maghatag na to kagawasan. Nyawa man kay bawal naman ta ang kamatuoran kinsa na John 14:6. I am the way, the truth and the life. Ingon si Jesus mga igsoon, ako ang dalan, ang kamatuoran. Ug ang kinabuhi kamatuoran. Siya na ang kamatuoran si Jesus. Unya ningingon si St. Paul sa 2 Corinthians 5:17. If anyone is in Christ, dara. Bisaya, kung kinsa tong nahiusa ni Kristo, mahimong bag-ong binuhat. Tanawa, mabag-o ta. So, si Kristo ra gyud ang kamatuoran mga igsoon ang maghatag na tong kabag-uhan. Gusto ta to all of the viewers right now kung gusto ta nga makabaton tag kabadbaran bitaw makalingkawas ta. Gikan sa gapos sa kaaway, gikan sa gapos sa lain-laing mga bisyo nga wa malipay ang Ginoo, or gapos mamo diha mga batan-on, mga laki or mga babae tanan. Surprisingly mga igsoon sa among meeting, our seminar ni aging adlaw. So diha man may speaker nga nag-eskwela og law. Second year man to siya sa BIT Bohol ay as far as I remember. Ana siya. Ang kanidawng ang kanang pinabitaw ka unsa to yang giingon sa akong nagkatawa ako nagkatawa pero siya ko sa iyang kuanik soon sa iyang gi-lecture ba kaingon siya which is tinuod sa ni siya nga kana bitaw ang kanidang Pilipinas may pinakasikat bitaw sa number 1 sa mga nasod nga kinahilig kay nga mag-surf bitaw, hilig kayo og mag-internet, mag-search ba. Unya nakurat ko kay ang number 1, ang pinaka-top nga i-search daw sa mga Pilipino is Pornhub, no? Pornography, Pornhub. Nagkatawa kami dito, mga kapulisan, kauban, lo. What? Pornhub? Pero hinoon, during my time, wa pa ko sa Ginoo, paborito po na ako nga website, kana nga, kuhan, Pornhub, igula. Kanya, ang surprisingly, mga igsoon, kay, ang nabutang dito sa pinakakusog mo search og Pornhub nga mga Pilipino, dili laki, kung dili babae. So na di akong kauban mga babae nga mga pulis, nagatawa mi nay atbang na ako nga pulis laki. So iya jong gipicturan tong screen bitaw. So ingana no? So igsoon kung naa may nagtan-aw karon diri nga adik kay ka og Pornhub, unsa may ngana ng mga hubo-hubo nga website. Adik kay ka og pornography, walay laing makapahigawas nimo, walay laing makatangtang nimo nang addiction. It's Jesus the truth. And that truth will set you free. Okay? Si Jesus unsa gingon diri tanawa? Asa to? Sige ngon diri yo. Balik ko na ko no. Juan 8:32, may balo kamo sa kamatuoran, ug ang kamatuoran maghatag kaninyo kagawasan. Way lain ako igsoon. No, from drug addiction, na how many years? 16 ka tuig kapin. Okay? 16 ka tuig kapin sa shabu, sigarilyo, inom. Pero wala ini po pasabot ha nga nabag-o ko kay ning balhin kog tinuhan. Sayop na. Nabag-o ko tungod ni Kristo. No? Dili ingon nga nabag-o ko kay ning balhin kog relihiyon, sayop. Nabag-o ko tungod ni Kristo. Kay daghan pod nga lain og relihiyon nga mingon-ingon nga kuan mga badlungon pod, no? Wala. Way lain lagi nga makabag-o na to, dili relihiyon kung dili ang kamatuoran, maghatag to kagawasan. O kinsa nang kamatuoran? It's Jesus, si Kristo, no? Again, ako igsoon, kinsa man day nakapahigawas nako. Yes, ako ning decide ko, pero gitabangan ko sa Ginoo. Way laing nakapabag-o na ko igsoon. Way laing nakapahigawas na ko gikan sa talikala sa kaaway. From 16 years kapin, drug addiction na maligiyag shabu. Inom, sigarilyo, rugby, marijuana, bulkasil, sirap, barnis, pintura,
gasolina, aso sa katol, mambuntis og babae, mga makak, mangawat, tanan daghang mga kabuang igsoon, tanang mga gapos sa kaaway. Gigapos ko sa yawa. Apan sa dihang gi-invite na ko si Jesus sa akong kinabuhi, sa akong kasing-kasing. Sa dihang ning duol ko sa Ginoo ning surrender, bam, putol tanan talikala. Every chain bugto tanan igsoon, ug nakabaton ko kagawasan. Tinuod ang giingon sa Balaang Kasulatan, bugtong ang kamatuoran nga mao si Kristo ang maghatag natong kagawasan. Nothing more, nothing less. Walay lain igsoon. Amen. That is why St. Paul said in 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. Ang nangagi, nabiana, unsa na nangagi? Adi kag pornography, adi kag shabu, palahubog kay kang dako, gapos ka sa makadaot nga bisyo, manghilabot kag di imong asawa, di imong bana, daghan kay kag uyab, gilumpong-lumpong imo, mao ni nangagi. Nangagi na ng tanan. The moment nga imong gi-welcome si Lord, si Jesus, ang kamatuoran sa imong kinabuhi, nakigrelasyon ka sa Ginoo, mingsunod ka sa Ginoo, imong gibugto ang ugnayan ninyo ni Satanas igsoon. Giputol, nakigbuwag ta ni Satanas. Unya, si Lord na atong bag-ong hinigugma karon. Amen. Nga na ra, it's only the truth can set us free. Dili relihiyon, dili grupo, dili pundok, dili unsarya. It's Jesus Christ. Igsoon ako mismo, usa ko sa living testimony nga gipahigawas sa Ginoo. Ang uban moingon nga butbot na yang gisulti, mao bitaw na nga ako mong tagaan og address nako. Nay uban ingon na butbot na, butbot. Hilasa na niya, butbot bitaw. Pero labong akong giingnan nga mao ni tagaan ti kag number sa police station, panawag dire aron makaila ka nako, or gusto ka mangayog number ni Mayor namo dire, engineer. Shout out Mayor Engineer Eugene Ibarra. Okay? Yes, suod kay me sa among mayor dire. Pwede mo mangutana og unsa nga akong pagkatao sa among lungsod. Ang uban kay wa kailan niya. Ako ra po na silang gisabot kay moingog butbot. Okay ra, no? So daghang kay ming balabay na kog di mayong sira. Okay ra gyud wa man tay libog kay ako igsoon ni agi na ko kalibog, nabuang nagugog syabo sa una. Pero karon nabuang na sa presensya sa Ginoo. Addict na kayo sa presensya sa Ginoo. Mao ni akong addiction karon. Okay? That is why akong gi-share tanan ninyo. Amen. Again, it's only the truth can set us free. Walay lain makapahigawas na to. Amen. The truth is Jesus. Kung nay nagtanaw karon diri nga nalibog ka, na-depress ka, you are in trouble this time, imong sulod. No, it's Jesus ang the answer. Why? Because Jesus also is the Prince of Peace. Siya ang prinsipe sa kalinaw. Kung si Jesus imong pasudlon sa imong kasing-kasing, kung si Jesus imong alagaran, kung si Jesus imong imbitahon sa imuhang sitwasyon nga gubot kaayo, makabaton nagkalinaw, makabaton nagsolusyon. Amen? Kaya aside si Jesus, He is the truth. He is the Prince of Peace as well. Siya ang prinsipe sa kalinaw. Amen? Nga na siya, igsoon mo na nga, kung nagtanaw ka karon nagkagubot imong kinabuhi, imbitaha ang Ginoo. Kung nagtanaw ka karon nga gubot kay wa ka kaybaw kung unsa imong buton, imbitaha ang Ginoo. Kay tudluan ka aron mahayagan atong una-una. Why? Because He is the light. Ingon siya, I am the light of the world. Kung ngit-ngit ang imong agianan karon, imbitaha ang kahayag. Aron mo danag sa imong agianan, aron di ka mapandol, dili ka madagma, o dili ka motipas sa laing agianan. Amen? Anara na. Galibog ka, imbitaha ang Ginoo, si Jesus, ang kamatuoran, aron magmalinawon imong una-una. Gubot imong panimalay, imbitaha si Jesus sa inyong panimalay, ang kamatuoran, kay siya ang prinsipe sa kalinaw. Ana na ana. In other words, mga igsoon, Jesus is the only answer sa tanang mga problema, sa tanang mga issue sa kinabuhi, sa atong mga struggle. It's Jesus. And Jesus is the truth. And the Bible tells us this morning that only the truth can set us free. So unsa may mga nakagapos ito karon igsoon, ang kamatuoran makapahigawas na to. Kinsa na? Si Kristo. Amen? Si Kristo ang kamatuoran igsoon. Gusto ka makagawas ka gapos sa utang, si Kristo gyapon natabangan ka. And unsa siya? Kinsa si Kristo? He is the great provider, Jehovah Jireh, the Lord our provider. Tagbuo niya atong panginahanglan aron makabayad tas tanan natong utang. No? Sangpita ang Ginoo. Dangop sa Ginoo ayo sa tao. Kaya nakas tao, ma-disappoint ra ka. Amen. Ana na siya igsoon nga na kanindot si Lord, no? He is the answer, and of course, grabe, no? Diha sa Ginoo igsoon walay imposible.
Siya ang tubag sa tanang pangutana na to. And the more pag kita the more pag nato mailhan o kinsa si Lord, kung mo spend more time ta sa iyang word, sa pulong sa Ginoo. Amen? So mao na igsoon, this morning gi-remind ta ni Lord nga it's only the truth. Bugtong ang kamatuoran lamang ang maghatag natong kagawasan. Bugtong ang kamatuoran lamang ang maghatag natong katinawan, maghatag natong kalinaw, maghatag natong kalipay nga tinud-anay. Amen? O kinsa na ang kamatuoran? John 14:6. Ingon si Jesus, ako ang dalan, ang kamatuoran, o ang kinabuhi. Kamatuoran siya. So kasi siya man dayang kamatuoran, niningit-ngit nga kalibutan, dili gyud ta madamag, dili gyud ta, let's say, dili gyud ta matipas sa saktong dalan kung himuon nato siyang giya. Kay siya man ang kamatuoran. Kung sa matag adlaw igsoon si Lord atong kaubanon, siya mo giya nato. Amen. Siya mo giya nato sa saktong dalan, ug dili ta mahidalinas, dili ta ma-deceive, dili ta mailad sa mga lipat-lipat, sa mga litag sa kaaway igsoon. Amen? So mao na igsoon, walay lain. Okay? Walay lain dahil ning ingon naglibog ko karon pastor. Walay lain, brad, sister, makahatag nimo kalinaw. Taliwala sa kalibog, makabaton tag kalinaw. Dapat tayo sa igsoon nga maglibog ko, di man kalikayan kay tao ra beta. So bag-o pa ko na mga times before nga maglibog ko, akong himuon magkuha ko gitar, magkanta ko, mag-worship ko ni Lord niya. Kadugayan, mura kong malinawon, kay way lain, makahatag na itong kalinaw, taliwala sa kalibog. Kalinaw, taliwala sa unos. Kalinaw, taliwala sa pagsulay. Ang Ginoora, nga naman, kay ang kamatuoran, si Jesus, ingon man diring, ang kamatuoran lamang, makahatag na itong kagawasan. Ang kamatuoran lamang, si Kristo lamang, ang makahatag na itong kapahulayan, di ba? Kung sa ingon ni Jesus, ako ning paborito nga bersikulo, Mateo 11:28, si Jesus ni ingon, dool kamo kanako. Amen. Kamo ang gikapuyan, naglibog, gibugatan na sa imong gipasan nga badlungon imong bana, unsa man na anak, asawa, o unsa man na, kay papawlayon ko kamo. Jesus again. Si Jesus ang kamatuoran. So siya ang tubag sa tanan natong problema. Mao na mga igsoon, to all of the viewers right now who are watching with us, I want to encourage everyone nga, watay laing duulon, no? Sa panahon nga natay problema, natas kabalaka, natas pagsulay, tanan, unsa man, duol, sangpit, dangop ta sa Ginoo. Kay siya ang makatubag nining tanan. Siya ang maghatag og solusyon nining tanan, og timan-in igsoon. Ang Ginoo mga igsoon, dili siya mo allow og problema kung walay solusyon daan nga naguna. Ingana ka maalamon atong Ginoo, no? Mo na igsoon nga, ayaw pagpakawag, paglaom. Unsa may imong sitwasyon karon wala ko kabalo. But I do believe nga in every situation, in every struggle, in every problem, na purpose si Lord. And I always stand in His promise nga ningingon siya, I will never leave you nor forsake you. In times of troubles, naa si Lord kanunay nimo igsoon. Amen. Dili ta niya pasagdan as long as musangpit ta niya. 1 Peter 5:7, cast all your cares upon Him. Itugyan yung mga kabalaka, mga problema sa Ginoo. Kay siya nag-atiman ka nato or moatiman ka nato. Ingana kanindot. Again, it's only the truth, no? Kamatuoran, dili relihiyon na, kamatuoran lang ang makahatag natong kagawasan. Ug ang kamatuoran mao si Kristo. Ug niingon si Pablo, ang tanan nga nahiusa ni Kristo mahimong bag-ong binuhat. Resulta igsoon, mo resulta og bag-ong binuhat, mo resulta og tinud-anay kabag-uhan ang atong kinabuhi. Sa dihang makigrelasyon ta kay mao na gingon ang sa kung kinsa tong nahiusa ni Kristo, ang kanang nahiusa kay relasyon man na. It means relationship. Kung naatay hingpit, intimate relationship with Jesus Christ, and then di jud na kalikayan mabag-o gid ta, mo resulta na siya og bag-ong kinabuhi. Kung adik ka og pornography sa una, karon adik na ka og pulong sa Ginoo. Kung adik ka sa una og unsa mga makadaot nga bisyo, karon adik na ka sa presensya sa Ginoo. Ingana, mahimo kang bag-ong binuhat nga naman because of Jesus. Diha ko gikan ingana ko. Mao nang isog ko mo sangyaw mo share gana kay mao na akong kinabuhi.
Pero sukad na himugso si Kristo sa akong kinabuhi. Sukad nga nakigrelasyon ko ni Kristo. Sa kamatuoran, nakabaton ko og kagawasan sa lain-laing gapos ni Satan. Amen? Again, it's only the truth can set us free. So, kung unsa man igsoon ang imuhang this time, kung unsa man ang imuhang, let's say, ang imuhang problema karon, no? Wala man ko kahibalo kung unsa ang imuhang nagian karon. Wala sad ko kahibalo sa inyong mga situation, but sure ko nga kanang imuhang sitwasyon karon naay kasulbaran na diya sa Ginoo. Sure ko igsoon 100%, 101% nga kanang imong kabug-at karon naa kay kapahulayan ana. Nga naman, once mo dangop ta sa kamatuoran, once mo duol ta ni Kristo nga maong kamatuoran, kay bugtong ang kamatuoran lamang maghatag na tong kalawasan. Kung naa kay problema igsoon sa imong bana, imong mga anak nga sabog kay sa makadaot nga bisyo, dangop sa kamatuoran. Ampo igsoon. Amen. Ang pag-ampo sa taong matarong dakog kahimuan. Maybe this time wala pa lang tubaga kay dili man kita ang hawak sa gitawag og right time, no? Ang God's perfect time, ang perfect time na ni Lord. So siya may mas nasayod sa appropriate or appointed time, saktong panahon. But this time gusto si Lord nga maminaw sa animo nga magsige kag hilak. Pero di man ni ang gingon ni David, ako ning ibalik-balik. Kinsa katong mupugas og luha, muani og kalipay. This time hilak sa Ginoo. No, ampo Lord, grabe kabugat Ginoo. Unsa man ni Lord, di ba? Isumbong tanan sa Ginoo. Ang Ginoo naminaw. Ug usa ka adlaw ang imong hilak sa pag-antos, may imong hilak sa kalipay. Yes, diha ko gikan. It's biblical. Gibalyo ni Lord ang atoang matag luha. Kasabot si Lord sa rason kung unsay rason sa imong luha ngano ni hilak ka. Kung adto na nimo ihilak sa Ginoo, dili na masayang igsoon. Amen. Sigurado nga naagi kagawasan, naay kapahulayan, naay kabag-uhan. Amen. Kay ang kamatuoran nga mao si Hesus may maghatag nato og kagawasan. Amen. Let's pray. Hallelujah. Lord God, salamat Ginoo sa imong mensahe. Praise God. Thank you so much for your word, for your presence this morning. Walay sama kanimo Ginoo. Lord, imong mensahe nagapahinumdum kanamo nining taknas kabuntagon nga bugtong ang kamatuoran lamang. Ang kamatuoran nga mao ikaw si Kristo maghatag na mog kagawasan. Maghatag na mog kaluwasan ug kabag-uhan Ginoo. Lord, I pray to all of the viewers right now, Lord God, wala ko kibaw kung unsay mga nakagapos nila karon. Unsa may nakagapos nila karon, Lord God, unsa man nga mga gihimo sa kaaway Ginoo nga gigapos sila. Nagapos ba sila sa mga utang? Nagapos ba sila sa makadaot nga bisyo? Nagapos ba sila sa mga lain-laing mga problema, depression? Lord God, as your word says this morning, bugtong ang kamatuoran lang ang makahatag namog kagawasan gikan sa mga gapos sa kaaway. So Lord, I pray, I declare freedom, I declare deliverance in Jesus' name. Sa matag usa karon nga gigapos sa kaaway. Tabangi sila Ginoo. Tabangi sila nga makagawas ni anang tanan Ginoo. In Jesus' name. Bisan pa man ang uban karon nga nagtan-aw nga gibatin lang nga lisod kayo nga murag walay chance. Lord, naay paglaom kanunay kanimo. Diha kanimo walay imposible. Sa mga tao, yes, imposible, but diha nimo Lord God, tanan posible. So Lord, I pray right now sa matanang mga viewers nga naa sa mga gapos, sa kaaway, na mga problema, pag-antos. Lord, tabangi sila Ginoo. Nga ma-set free sila ana nga sitwasyon. Ug matod sa imong pulong, ikaw lamang ang makapahigawas namo ana. Ikaw lamang ang maghatag namo kagawasan kay ikaw ang kamatuoran. Ug ang imong pulong nagaingon kanamo nining kabuntagon, ang kamatuoran maghatag namo kagawasan. So Lord, thank you kaayo sa imong pulong. Salamat Ginoo, I pray nga kaning mensahe nimo nga nadungog namo karon, mao ni hinungdan nga maghatod namo sa kagawasan. Maghatod namo sa tinud-anay kabag-uhan. Maghatod namo of course sa kinabuhing walay katapusan. Tabangi mi nga amo ning i-apply kinabuhion Ginoo. Dalaygon ka Ginoo sa walay katapusan. Again, Lord, panalangini ang tanang mga viewers karon in Jesus name. And Lord, this time I pray,
Tanang mga OFW, Lord God, mga seaman, padayon ka pagkupot sa ilang kinabuhi. And padayon ka Ginoo pagtagbo silang panginahanglan. Padayon ka Ginoo sa paghatag og maayong panglawas, paghatag og pabor, paghatag og proteksyon. And I pray, Lord God, in Jesus' name, sa dihang imo na silang paboran, mo angat na ilang kinabuhi, mo level up, mo asenso. Lord, I pray nga dili sila makalimot nimo. Apan himuon kanilang top priority kay ang tanan nga naa nila, imo ra nang gipiyal nila. Ikaw ang tinuod nga tag-iya. So Lord, ayaw itugot nga malipat sila sa panalangin. Malipat sila nga, what I mean is malipat sila, makalimtan nila ang blesser kay nalingaw sila sa blessing. Again, Lord, ayaw itugot nga malipat sila sa blesser, makalimot sila nimo kay nalingaw sila sa blessing. But Lord, I pray in Jesus' name nga dili jud ka nila kalimtan kay ikaw ang tinubdan nining tanan. In Jesus' name. And Lord God, I pray nga dili nila kalimtan nga ilahadjong atimanon ang ilang relasyon nimo. Because at the end of the day, dili ang among kwarta mo tubang namo sa hukmanan kung dili ang among relasyon nimo. So Lord, I pray nga mohatag jud sila higayon nimo Ginoo, quality time in prayer and meditating your word, magbasa sila imong pulong Ginoo, mag-worship sila, magdaig sila nimo, taliwala silang kabisi, mugahin sila og panahon nimo Ginoo, knowing nga ikaw ang ilang tinubdan. In Jesus name. Thank you Lord, salamat kayo. Sa panahon sab nga mingawon sila Ginoo sa ilang mga mahal sa kinabuhi, i-comfort sila Lord God. Ipabati kanila ang imong mga gakos Ginoo. Kay diha sa imong mga gakos magaan ang among pag-antos. Salamat kayo Ginoo, dalaygon ka sa walay katapusan. And I pray this time Lord God, nami igsuon nga naa sa operation Lord God, sa hospital Lord God, ikaw magagiya sa doktor Ginoo. Ikaw Ginoo magapamuhat Lord God. I pray successful operation in Jesus name. And I pray Lord God, sa tanan karong masakiton nga naa sa ospital Lord God, I declare complete healing in the mighty name of Jesus Christ. And I pray Lord God nga ikaw magatagbo sa ilang panginahanglan sa mga bill nila Lord God in Jesus name. I pray also Lord God, sa tanang mga viewers karon, unsa man ilang kahimtang karon, unsa ang ilang sitwasyon karon, unsa ang area sa ilang kinabuhi nga kinahanglan sila milagro nimo. Lord God, in Jesus name, muliho ka na nga area. In Jesus name. Salamat Ginoo. You're the same yesterday, today, and forever. Kung naghimo kang milagro sa una, karon, even today, kaya nimo na himuon as long as naami pagtuo Ginoo. Lord, thank you so much for your presence again, for your word. Salamat Holy Spirit, and this time Lord God, pabuto namo ang imong mga milagro. Pabuto namo ang katubagan sa among pagampo. Pabuto namo Ginoo ang mga kahibulungang butang nga gikan kanimo. Pabuto namo ang kaluwasan, kagawasan, kaayuhan sa balatian, financial breakthrough, tanan-tanan, pabor gikan kanimo. Pabuto namo uban sa pagtuo. Himo lamang ming kapiyalan Ginoo. Himo aming angayan aron imo ming saligan. Mao kini ang among pagampo Amahan. Amo kining gipangayo ug amo kining gipasalamatan. Pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo nga maoy among personal nga manluluwas. Amen ug amen. Praise God, to God be the glory. Again, mayong buntag mga igsoon ug nanapuning you can support me by sending stars o na awkward na pugkuan ni mga igsoon. Anyway, pasensya na igsoon no nga naa ni diri kay di man day pwede nga di ni automatic man ni na igsoon. Kaya so I have said, naidaghang nag-request na ko nga unsaon daw ning mga sensen ug star niya. Naaman day setting nga ngani. So gitabangan ko nga iset, pag set na ko automatic man no. You can support me no. Samita gini igsoon na samita ni no, automatic ni siya nga message. Pasensya na mo igsoon no, mura tag nangayo ani upiring non. Pero mao lagi na ang importante si Lord kay baloman sa atong motibo sa tanan. Again, dungog ug himaya akong ibalik sa tumbuhi nga Dios. And I pray and I always declare igsoon nga sa tanan natong pagabuhaton karon, tanang buhat sa tong kamot paboran sa Ginoo. Ang kalina ug ang kalipay ug ang pakigdait sa Espiritu Santo mag-uban kanato igsoon. Today it's gonna be a blessed day. It's gonna be a fruitful day, mabungahong kabuntagon or adlaw sa matag usa kanato. Brad Ber Castillo, long live Brad. Mga Brad na ko da, long live ta kanunay uban sa grasya sa Ginoo. No, Skiptron International and laing chapter sa tibuok kalibutan, long live ta kanunay. Ipataas ang bandera sa Ginoo. Amen. Ipataas na to ang ngalan sa Ginoo igsoon. Naulahi ko pastor, balik lang igsoon. So again, that's all for this morning and see you again next time, maybe this afternoon. Makalugar ko, birahan na to. Okay, so, na si Inday Cindy Plantinos. Thank you Inday, God bless. Thank you for watching. Nakas akong pag-ampo na mo sa akong asawa.
So again, see you next time, igsoon. Ang akong ikasulti, ampo lang ta kanunay, no? Ampo niya, amping ta kanunay. Kaya ako ning gibalik-balik, di ta pwede nga magsigitag ampo niya, magdanghag sa tawa, tay amping-amping. Patay ang pagtuo kung walay buhat. So, ampo niya, amping. Niya ako sa igsoon, me personally, iampo tamong tanan. Amen? Ang Diyos magapanalangin ka na to na, Brad. Salamat sa Ginoo, brother, imong minsay, brother. Okay? Long live, Brad. God bless. So, again, see you next time. Maybe later this afternoon or tonight. Ang tanang dungog himaya, again, akong ibalik sa tumbuhi nga Diyos. God bless everyone.